Mayong adlaw, mga pinalangga o minahal kong matalumnon. Huwebes ron niya karon ang adlaw sa ikatulo nga pagpanghatag og mga kanang senior citizen pension diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao ni mga barangay nga panghatagan karon sa pensyon sa mga senior. Ang barangay Aksan Tapas, barangay Esperanza, barangay Hitoog, barangay Libado, barangay San Salvador, may yutang na tawhan, may lipod-lipod, o barangay San Isidro, o barangay San Vicente. Mauni nga barangay ang hatagan karon o mao'y relisan nga barangay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito ka barangay ang ikatulaw nga adlaw papanghatag o pagpang-release sa social pension sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Atong agtuon sa area kung diin nang distribute o financial assistance sa mga senior ang ato ang diri sa lungsod sa Matalom. Nang hatag o nag-distribute og mga pensyon. Okay, atong suroyon kung diin nang nanghatag og mga pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mato ra guys. Siya to ma'am. I-try lang unsa day problema nato? Alauna sa lamang. I-try og sa mga staff lang niya. Alauna mo ka naman. Kaya na to ko sa SWD na naman. Panganiyan sa panganiyan. Anda na kung sila mo pag-requirement publika ng mayor. Okay lang niya, may problema. Kaya na to alagin na kining kwarta. Bitaw di lalim ron. Sige. Nanawag nga inyo manay pang palay patabangin minay pangado ginabang niya. Way problema basta ko ano ha. Alauna na lamang. Okay guys, muadto na ta sa kuan area kung diin ang hatag. Okay. Muadto ta guys. Okay. Okay guys, muadto ta sa area kung diin ang hatag o financial assistance. Okay guys na. Okay. Okay guys na. Sa daw. Ha? Murag. Saan ka rin si Kuan? Adi naggan ko. Maunig nakadawat po ni nakadawat ka? So, Senior. day, kapon ra. Maunig usa ka nakadawat. Sa nakadawat sa senior. Sa senior nga kuan. Okay? Okay, bye. Uni, maunig atong area kung diin. Asa-asa ka nga barangay madam? Aksan Pedro no? Sige. Madam. Okay. Maunig area kung diin ng hatag. Asa mo nga barangay madam? Tuog. Okay. Okay, ito karon ang gipanghatagan og mga senior citizen pension diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys. Balin Chona. Ayan guys, area kung diin nang hatag og kuan.
Okay. Ayan guys. Ako manghinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa lungsod o muserbisyo o kalambuan sa lungsod sa Matan. Okay, nagpadayon ang atong pag-distribute sa financial assistance diri sa atong lungsod. Muni nata sa live ta diri sa municipal hall diri sa lungsod sa Matalom. Niya ang area nga adto nag-distribute og kuan mao ang municipal gym kundi nang hatag didto og mga financial assistance. Ako may manghinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa atong lungsod.